Napaso sa lantaka ang usa ka bata sa Negros Oriental. Samtang gidaghanon sa firecracker-related injury sa probinsya sa Negros Oriental, Misaka. Ang detalye sa report ni Orchids Lapingkaw. Napaso ang duha ka kamot sa 6 anyos nga batang lalaki. Human siya mabuthan og lantaka sa barangay Azagra, Tanay City, Negros Oriental sa pagsugat sa bagong tuig. Gisuwayan matod pa ni Ninyo, dili niya tinuod nga pangan nga pabuthan og lantaka sa iyang uyuan. Apan kalit nga mikayo ang tumoy sa lantaka, dali siyang gidala sa urgent care clinic, diin siya gitambalan o gipapauli ra sa ilang panimalay. Matod sa bata, dili na siya magpabuto og bisan unsang klaseng firecracker. Namuso pa ka? Dili. Matod sa iyang inahan, wala magpatuo ang anak dihang iya kining gibadlong. Nagpasalamat na lang sila nga wala mabuti ang ilang anak. Nakadungog na kong magnay ni Siyok. Muna to, pagkakuan, misulod siya, gahilak. Siya kong gabuyag, magbagay, madus ulo, kayo nakuan dyan anang latakan yun. Og tungod gihapon sa lantaka, nakaangkon og samad ang 12 anyos nga batang lalaki sa barangay Poblasyon 6. Kiniusab ang gidangatan sa 16 anyos nga lalaki nga residente sa barangay Poblasyon 9. Samdan usab ang 26 anyos nga babae sa barangay 9 didto sa iyang tiil dihang naigo sa kwitis samtang nabarug atubangan sa ilang balay. Ang upat ka mga biktima sa Tanay City lakip sa 17 ka mga individual sa Negros Oriental nga nakaangkon og samad sa pagsugat sa bagong tuig. Mas daghan kini kung ikumpara sa 15 ka mga kaso nga na-record sa miaging tuig matod sa kapulisan. Daghan nila ang biktima sa buga. Sa datos sa DOH Negros Island Region, 69 ang kinatibuk ang kaso sa reyon gikan sa December 21 hangtod na sa January 1, 2026. 49 ka mga kaso gikan sa Negros Occidental, 17 sa Negros Oriental, 2 sa Bacolod City ug usa sa probinsya sa Siquijor. Ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.